Maayong udto, mga igsuon. Karong Domingguha, atong gisaulog ang piyesta sa Epipanya sa atong Ginoo, diin ato pod gipasidunggan ang three wise men. Dili hari, kundili wise men nga nagtuon bahin sa mga bituon. So pwede pod silang matawag mga astrologers. Ug diri sa Ebanghelyo, mabasa nato nga sa ilang pagbisita sa atong Ginoong Hesus ang bata, nagdala sila, nanghatag sila og mga gasa: insenso, bulawan ug mira. Ug unsa may epekto sa ilang paggasa, paghatag? Klaro kaayo gisulat sa Ebanghelyo nga nangalipay sila. So mga igsuon, kini diay manggihatagon ta ba? Malipayon diay ta, no? Ako, wala man gid ko'y laing mahatag nga example. Si Mother Teresa, gabalik-balik na man gid siya sa akong examples, pero tan-awa iyang nawong. Dato biya siya gikan. And yet gibiyaan na niya o gihatag niya iyang kaugalingon aron atimanon ang mga baho nga mga masakiton ug mga pobre sa India. Tan-awa iyang nawong sa iyang paghatag, sa iyang pagsakripisyo, siya ang malipayon. Grabe iyang smile, mga igsuon, makasuya. Makasuya iyang smile, iyang katawa. Pero abi ninyo, kini si Herodes, ang hari aning higayuna sa dihang natawo ang atong Ginoo. Do wala gipakita sa Ebanghelyo, pero dili siya malipayon. Kay abi ninyo, mga igsuon, kini si Herodes diay dili magpapuli isip hari. Mao nang kutob sa iyang madunggan nga potensyal nga mupuli niya, iya nang ipapatay. Ug sumala sa history, napapatay niya iyang mga asawa, iyang mga igsuon, angkol, ug ang pinakasakit, bisan iyang mga anak. Basta tan-aw niya, murag mupuli niya, ipapatay niya. Kay gusto niya siya ray hari. So diya nato makita, mga igsuon, nga kini si Hari Herodes puros ra kaugalingon. "Ako'y simbaha. Ako'y inyong alagaran." Puros "ako, ako, ako" para sa kaugalingon. Mao na sa epekto, klaro pod sa Ebanghelyo nga dili siya malipayon. Puno siya sa kahadlok. Mao tong gipapatay na lang niya ang mga bata nga inosente, 2 years old paubos. Kay mahadlok siya nga katong bata nga natawo nga mahimong hari sa Israel mupuli niya. So kada adlaw puno sa kahadlok. Dili siya malinawon, dili siya malipayon. Luoya pod. Luoy kaayong kinabuhi nga dili ka malipayon, dili ka at peace, puno kas kabalaka, taranta, kahadlok. Tungod diay kay di siya kabalong manghatag. Puros ra siya dawat. So ang tao diay, mga igsuon, nga dalo kanang dili kabalong manghatag, dili na malipayon. O ako, nakasaksi gyud ko ana sa dihang nakaadto ko sa Dead Sea dito sa Israel. Ang Dead Sea, wala siya outlet. Sige ra siya dawat og tubig sa River Jordan, pero wala siya gawsanan. Mao na gitawag sa Dead Sea kay walay isda, walay tanom nga mabuhi niya. Patay siya. Ing-ana pud ta kung di ta kabalo manghatag. Dead Sea. So mga igsuon, gusto ka nga makasinati og kalipay nga tinuod? Awata ang three wise men, awata si Mother Teresa. Panghatag, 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 panghatag. And make it a habit, bisan sa mga ordinaryong panahon, dili lang Christmas, bisan sa ordinaryong panahon, kada adlaw, make it a habit to give. And I promise, I swear, magmalipayon ka. Happy ka. Magmalipayon ka. Okay? God bless. Merry Christmas!